Okay, dili nga bahida ba kay Glato gibo ang follow-up labot sa katog diha sa social media gipost to. Labot sa gingon nga sigbin sa Barangay Tabid o sa Ames City og atong sayran na dili nga bahida unsa gyud ka tinuod ba og itabo no sigbin dahil gidudaan na sigbin o uban nga gingon giatake sa mananap. Din lima ka mga kandig ang giatake sa mananap og upat diri ang nakabsan gyud no, na namatay og duha kay mungaan og 12 ka mga piso. Wala tog sayra dinig bahida sa tong gibog follow-up diri sa Barangay Tabid uban ang tibok puwersa sa DXDD. Kaman ako si Double D45 Dudog Bargamento. Uban usab sa tong kauban sa buhat si Bernal Texon o kato mga kauban sa paghatod dinig bahida sa mga impormasyon. So dinig bahida tong mahidabi mismo ang mga naa diri mga residente diri sa Barangay Tabid, Puro 4 Barangay Tabid o sa Ames City. Okay, si Ma'am Silsa Diaz, no, labot na itong gingon nga sigbin. Ma'am, sa imong pagtuo, sigbin ba ito ang atake sa inyong mga kandig? Ang istorya na po ana sa akong mga ginikanan sa una, ana bitaw, kaya wala ko kita yung sigbin, ana, nga, sigbin na ingon ana, kung di manggani ka na kung gi batakdan bitaw, wak-wak, ana bitaw, nang uhaw nung nagdugo, muna mga namakwan og hayupan po, ug anan duha. Ilang ipasangilan iro, sa lang taon nimo sa paak dito sa imong, kaya namatay man imong kanding, no? Ang kanding judicial. Sa ilang mga paak, pagpaak, mo ba na atake sa usa ka iro? Dili oy, ang atake sa iro yung jagon ba gyud. Kanang kanin dito gyud ang kaning ilahang gi kuan patay. Kato kay ang ani mura bitaw gi mura ana nalapa ba ana ba? Den ang liog ani daghan ani bang paak ani. Paak usa ba? Inato bitaw pulmahadong. O pata ka ko gikuha ang dugo kay wa mo pud magbanaw ang kanding. Dugo sa ato murag wala ni dugo no. Dayon muto nga ang iyang ani. Den ang iyang ani dapit ini ana mo. So ang imong kanding wag yung kagwanta patay gyud siya na dia. Wala mamatay kay dayungan man sila sa ako ang apo og kaning ko ang idala to sa balay kay dire magikuha. Bakit samad? Dahan og samad. Di gid mabuhi. Ang patay diha katong tulong. Ilaha aring kang ali are. Kay katong iyaha, tuman dito kaubo bitaw to dito. Mo to iyaha buntis. Karon pa ba nila itabo di sa niyo? Karon pa ni tabo ning ani karon na intact yun anong pormaha. Then si Manolita Pil, nagka-istorya po ni judicial nga hinabo po nito sa proctors nga to mga manok ug pabo atong agi mga bulan ba. Pero wala na nila gi ana bangin ani bitaw gi-post bitaw. Na judicial kaya magi-post kay para po kuno ba maalarma ang mga tao nga unsa ning hinabuhay ngun ani. Man patak daghan ang nakuan nga iro man nakita gud niya gud nga sa to puti ang dalungan anak ba pilay. Pero kung ikaw pasultiyon, kung ako'y pasultion, duha, opsyon. Sigbin or kadabag ubit na patakdan, o sila pa. Mo na kuan sa mga karan-karaan sa una. Kita gid anang kuana, mo kitag sigbin pod. Mo na istorya kay ano mga Milo, mingon sila Milo. ang Milo sir lahi iring ng Milo. Og sigbin mo nang iyong ero kay katong akong ginikanan sa una sila kung lahi ng kategulangan bitaw. Mayon ang sigbin mura ginag-ero. Masakyan gani daw nung nang naa. Ano sigbin masakyan. Butan mo ng mga sigbin daw pero og dili mo na maayo ayuhon og alimag pagkaon mo nang manghilabot ang sigbin. Pero namoy ginudakan nga nagbuhi diri. Sigbin Sa niyo ha. adi po tam ingon nga naa kay wa man tay ebidensya ra ba nga lisod po na. Og na bitaw dudahan gani abay mo ning ingon bay nga di tam ingong sila na kay lisod pod. Kay sa modern nga technology karon nga modern world so moto pag gihapon kag sigbin. Amo to og sigbin gyud kay naa mo may kuan sa kong ginikanan. Nga mo na sa ato pa ako tigwang naman jud ko. Nakakuan ko nga mo nang sigbin masakyan na ng sigbin ana. Dayon mamanduan ba. Okay. so ka makuha na ni ma'am nga kaniya to go pila ka mga dekada na kanto nangitag sigbin kinay mo palit og milyon-milyon na sigbin. Kay tambal lagi tong age. Dito mo nga mo nang sigbin. mo Daghang mga riri kay manakop sigbin. Moro ba nas tuko lagi sir nga mo tambal og kanang ko kiti panakop og tuko nya pag resulta wa may nganang palit. Pero kamo diri after sa pag-atake nga nahitabo kay pamatay mga kanding ninyo, nabalaka ba mo? Nabalaka oy, kana mo may mga buhi.
Inana ron na may mga manok kay ang manok ari na kuan magid ari ilang mga manok. Oh. Then ako'y baboy na mga kanding baka. Lisod ba? Ngato ba simbako. Muna nga gabi ako ang palibot kay naghamkog solar. Kay tipid gud ang solar. Ang akong kuryente nga gikuan ako nagipasigat tanan kay ang solar dilibe na mo buntag. May katong solar nga mahalon. Ana mo tama rag mga launa sa gabi iba. Pang burn out parang litan medyo narag yung kay depensa pa anang mga panahon na. Human sa hitabo, unsa may mga pamaagi niyo karon nga gihimo nga maprotektahan ang inyong mga kahayupan. Kuan, ang among baboy ana giduldol na sa balay. Okay, dito ito gibutan sa luyo dito kay Landong, kay buntis ma akong anayon. Ang giduol na dire kay simba ko og anaon, mutyabaw magina. Oh, din ako mga manok, wa may kurat kay na may kanang kahoy nga kakatkatan kanang kalabas ba. Then ang uban naman sa namo koy payag-payag nga katong nagbreeding man ko mga Bisaya bitaw, sir. O nailag higdaan magbatog sila. Isugan pa na kog solar. Por siguro, daghang makay kong iro. Pero atong higayuna bitaw pag hinabot bitaw atong gabi una no, gyud isugas sa mga iro. Murag gyud uga. Kuan gyud ba? Hasol gyud kay mga iro. Hasol ang mga iro. Patay sila nga kuan marag Lahi. Lahi moto di ba ta katulog ba kay kaning banhalan min tigulang na kay dugay ta katulog ba na kung di ako nang gipangabog siya magsisi. Kadahon ko mga iro bang nanguwag ana. Wa po kitag iro. Mo diri lang nawong diri dapita ba kung gilili. Katubang Oh, diri gyud atubang ang mga iro. Di wala lang ko kuan kay wa man puy kuan. Nang karon pagkakadlaw na kay hinabo kadlawon. Mga alas 3 sa kadlaw lahi ni tiguang na ta magkamatamdag sayo. Tumoro nabantayan ninyo nga Sila man nakabantay. Ang ako napatiyo ako sa kunsing along sa ato pa wa ko kadungog kisaw diri. Kay naglagubol po ako dito kay lahi man nang Then diha ang namatay pila to ka kanding manok, tulo ilaha ari. tulo ka kanding. Oh, den kang judicial mo tang alabadon man gito pag abot to namatay milang dayungan bitaw gyud. Silbi apil lang to sa kwenta nga patay gyud. Pila ta na upat. Upat. Di ang mga manok nilang ali-ari. Akara kani mo ni tag-iya sa iyang mga kanding da araw. Ang iyang manok ari mo namatay ang mungaan ana den ang mga piso. Gipang anak siguro to ba. May mga pinaakan gyapon. Nay pinakan gyapon. Ang katong aring kuan ari itong lubot sa iyang kuan kaning kinukong iyang mungaan ba kanang napahak. Ano pa? Napahak ana ba nagpahak pero wala ingon gikaon yun ana bitaw. Mura bitag samad lang bitaw gi anak. Ang ka ba? So gi-report din sa barangay. Wala ni giripot sa barangay gani nila. Si Jursi lang gani ni nagkuan gani ga post ani gani. Kabalo po ang barangay nga nya na nahitabo. Oh, wala amot kanila wala masiguro pud lang makuan ni kay bilargo ron. Kay usara man inyong kanding. Oh, usara. Usara ang sa akong bata ra bale. Dong to sa eskwelahan nga tudlo. Okay, so alang nimo karon nga nahitabo ni no. Unsay mga kinibang lantaw nimo, no? Naagya po mga pagduda gyud ninyo. Maingon kita gyud ani. Di mawala ang pagduda kay sugod-sugad nganim gud murag kuan mata ba makuyawan ta. Kay karon hayop nang gikon suka kunyag tao na piniluon ko na ni ba. Di ba? Ato bitaw siya binuang bitaw istorya no. Basin ba no? Paglaag ta diyan ng niya na libon-libon ana. Baroy maghupo diya rong dagko nagtago. Mo nang di magbantay lang gyud pod. Bako kuan mo nang ingon lagi sila nga magkuan ko ng ahos kay sumpa man na. Then kanang kisol daw no nga. Singa lang tapol kay nanawag tong akong igaagaw sumlabi kay nakabasa lagi ining kuan nga mo nang hinabo dire. Papangayoon didto og kisol ipatanong sa kilid sa balay kay sumpa daw no na inana. Si Kisol Adam. Kisol ka na bang violet si ba sumpa ko na sa mga anak bitong sigbin. Og sigbin magani panglitan. Violet na sa mura gabi ang yan dahon ba sir ana. Muna mga tuon to na ko dito kay ganiha pa mampong buntag ing kuan nga mo na papadton adto. Layo na atong tulay. Mo nang naa. Ko mo taron mo lang puta sa kuan lata lang god para depensa simba ko og unsa man nang naba mga sigbin magani pangbuhi na siguro na kay wala na ikalaw ba no ana kay pakanunon magudaw ning anak gyud. Kaminsur ka ganiha madam nga kuan. Simple do na gipatakdan ba niya gutom na nangita. Kanang naa bitaw. Istorya magka. Kanang istorya hagod kana magkunong mapatakdan mangtas daw ning anak. Uhaw daw na mukaon daw na kana gyung inanang manok kana bitaw nga dugo ra ba. Pero takot sa wakwak. Wakwak kanang yung nagwakwak. Ako lang po nang nakuan sa ako po mga ginikanan. Kay wa mo kita pag wakwak. Mo na istorya bitaw pero mo na yung Mga hitabo kani adto nga nana sa imong mga gilikanan nga nanay.
nga pamatay mo. wala man. Tuloy karon pa bi sukod ay mo paingon ko nga unsa ka nang naano ingon ko. Mga demonyuhan nang naa nga attack na sa tuwa nga. Naana naman ang naa ingon ko. Wa ba nasukan giuban na kong buhok ko la gyud. Karon pa ni nabo ingon ani. So nagbidan tayo na moron. Maingon. Oo. Ning ingon nga maprabit ako gahapon nga sulti ini nga nanunuroy. Unsa to? Abay na nanunuroy og kinason? Kinasod. Oh, ingon ko pag istorya nga di ta wa kaila. Sa tawana. Oh. Babae siya, pero kalo, Then, kansakit. Oo. nanuroy. Nanuroy no kinason ni mo tong tabi mo gani ang uma. First time na yung sakar yung maligya kinasod. Aksya ingon oh. Karon lang Hindi, sir. nagabantayan ninyo. Dili Oo. sa kara nga na yung maligya dire yung inana. Pero wala ka balik. Ako may nakabulungan. Amot lang ka karon ba may nakatabi ito go gananawag mga kong batang mo muna nga dakong tao nga tambok tulo mo ana. Di mo to nga ingon ko pag istorya nga di man magpatakaw og palit-palit kayo kana ra bang inana ingon ko ipaagis pagkaon patakod anak man na. Ano? Patakod. Oh, patakod anak man. Mamaligya din, mapalit ka, matakdan ka. Oo, patakdan gyud. Simbako ba ug naay ko na kanang mga aswang ba magdaghan ba nagoy pa namang gitakod, di ba? gina sa karon? Na, di ba nawala sir kanang mga wak pero ang pare ani mo gimuto ang pare ana. Kailangan na dunan. Yung langgam nga magtingong ginang kuan. Oo. Oo na. Ano kabantay nga magtingin Nagal- ng wakwak. Oh, nga lupad. Wa pa kita nga langgam ra man mandungan ang ana ba? Ano ngagi dagko man langgam. Ug wakwak mo isla, amo ni langgam. Pero po may gidudahan nga wakwak ni sinyo. Dire. Amo na giingon di lang po kumis. Ha? Nakagidudahan. Nga wakwak? Sa una. Na, Oh, wala na. Ambot ka ang mga anak og sila pa ang rehensya, di ba? Anak man na. Og ilang ginasunod. Amo ni kuno, di po ko muminso nagkinsa ng mangungguya kay makabayad ta og pero naminaw inon niya. wakwak ron. Og naminang wakwak kay unan hibalo ginti ko lang. Ano malaka ay nga kuan mo balikan ka sa wakwak. Na ko sundang damulit. Ako labay ko liwutir. Di ba? Sumpay ba nila na? Oh, ato pasiyalo na ba? Kaminsan ka ganina usa sa imuhang kanang pamaagi, patukar ka sa imong kuan. Oh, anang kuan. Nga naman Adi atong higayon ato bang paghinabo diri ba? Wa ko kay balo diri nga gubot na sila diri. Nya ako makadlawon gud ko, magpatingog naman ako sa kuwang singalong. Oh, di pa kumana balita am dayon na. Oh, makibalo ko nga si kwarto. Oh, mo nang ingon dai ko pag istorya nga. Sayo pa ko. Malasing ko, awa na. Kumpleto na ko hikay. Oh, di pagkalasay sumana mahomi natong trabaho nga ni sa bukid. Manuplas tag palwa ana anda ka man tag mahimo ano sayo ta mo bangon. Kaysa udto na tag nay kwarta ipanghatag dili ta makaana kay nagtikunggong pa man. Kasi na mga naanay sa uban nga mga barangay ang wakwak. Basin po mga wakwak ani ang barangay. Ah. Buta na siya abay nakabalo kasi wakwak. Ah. Kung sino mo, hindi mo ito sino. Ay, dili na mo Silvia abay. Di lang ko mingon og kasi wakwakon kalisod na. Oo, delikado. Ricardo, kay. Ino niya tanga, kita ka nagay ebidensya. Kita kag tao, mo ko kibalo, tanga kog tao, lisod po na abay. Bada ba tumalikon? Oh. Is na mo yung mga gimo nga kanabang pangontrapon sa inyo ang ano. Asa na mga balbal? Kayupan, di ba? Nga maprotektahan sila yun. Aka- May tabo, subli may tabo yung nana. Kana karon kay hinabo na mga ingon ana, mo ingon nga daw sa nimbaka kay lawig-lawig magyud na. Dili man na nimo madala diri sa kuan. Adi po lang madlaglook siguro ng baka siguro nang iro-iro ng bitaw. Lain na naman luok sa waka. Kawatan no, po siguro. Lapa na ang yan alang no porma nga kanarang kadyot lang. Pero Akong kung bat ang wakwak pangitan mo atake unsa to imuhang kuan unsa pamagi mo para maka atong labayo guloy water. Ano na, biyasong daw, biyasong. Kanang uban biasong ahos to. Ahos dipinsa na ahos. Asin, Asin. ko ba nag-ahos? Madala ba na? Amot kanang naa. Ha? Mo to kibalo. Lahip na sa wakwak ng sigbin. Ato alam po kay wa man ta kakitag sigbin gyud. Basta wala lapas si sigbin ma'am kay wala timpla wa kadalaga asin. Mamo lagi po na mo po ni pagutana. Pero ang kuan ninyo, naagid pag-ampo na lang yun. Pagampo na sa Ginoo, murag ato ipalayo ta sa mga dautan ana. Iway ta, mo na ito hangyo sa Ginoo. So nagi kay Hollywood. Nagi kay Hollywood. Kadyot lang! Wa pang ko'y paniud tugod. Tawag akong bata. Kadyot lang! Sige. Oh. So nagi kay Hollywood gandang po. Na kay taga man ko sa pare ng mo dire. Salamat God. Sige. Ban ka na mo mama. Siguro imong kuan alas mga naminaw nga mabalaka pud sila.
Oh, wala mga kabantay pa silang mga hayupan ba og unsay mahinabo nga naay makuan. Kasi bako niya kung saan ang naang mga kuana. Good sila diya dapita. Ang mga manukan nimo, haman tong mga manukan nimo dapita. Yan na pag magbatok. Adol-dol na sila pag-atake. Ay, imong kanding apil to ani. Oh, katong Yawi dagat pilain mo ang kanding namatay sir. tulo. Pilay Tulo. mo edad ato. Pilay pangidaron sa kanding. Katong kuan anayan Mm. kuan na to katuig. Upat Pat. Ano yan dito di ay? anayan tong isa. Dayon. Dayon ang katong duha nate dumaga tong isa po. Uy, nahurot gid to tanan. Orot ang tulo. Di no sa may gibati nimo adto nga nahurot man. Wala okay. Man naman, dabog naman. Pero nakabantay ka diri sa mga lao nga iro, diri dapita. Tangan ka lamog ba ko na? Pero ka? Oh, lao nga mga iro nga kuan. Sige. Kajot lang. Sige. Sige, ang mga lao nga iro nga kuan, wa ka kabantay. Naman po mula diare pero kanang agi-agi ra maadlaw din. Wa mo po nangilabot. Pero sa imong nagduda man silang sigbin sa ikaw mismo. At pagtaka duda kayo mantaka saksi gyud. Gawas og kanang nakakita kita kay magabantay na istorya ra ipo na may nang Lagi. istorya niya. Pero kini nga sabi mo ni ikaw gaugma dani nga yuta, dapita. Asa kang higayon na atong higayon na sir ha makato. Dito sa mo Sa kay ubos. kadlawon man. Kadlawon na sa ubos Walay inyo. tao diri. Oh, walay tao diare. Wala di magbantay diri sir. Naami diare og madlaw. Then Ah, uli po may magabi din. Kadlaw. Karon na po may diare kay nagkupras man mi. Landahan mo din diyan sir no? Oh, lan so ang sa imong kanding tulo ka kanding imo nahurot no? tulo. Pinakamanong. Kuan duha ka mungaan og mga piso daghan mga 12 sir to ka buok. Mo ba? Dagkan di ay. Purot yung taon. Then napay na bilin sa imong mga manok. Napabiya po gamay. Wala lang lakaw. Then napay to galubog ang isa. Bagay na baboy. Bagay na wala giyon sa ang baboy. Wala pa po kay na ariyan mo po sa kong igsoon gi pukaw ko dito sa kong igsoon katong gi-interview dari ninyo base. Ay, so ni mo do. Oh, ang bana niya ato igsoon sa So, sawa po. so may gani wala ang baboy, ang mga kanding ra. Pero di na basta masulod po ang mga baboy diya. Human siguro to sila skanding ato na pud baboy siguro. Baboy na po. Pasok high blood tong ano to. Then na kuanan man na Nabantayan. na dunggan man sa igsoon kay naraman di anak ila at bang. Di mo tong ilang gi are di are. Ang hayad ng kandeng. Then mo tong gi adto po kunya dito gi pukaw. Then pag are na mo di are wala na may mga ero. Human sa hitabo, naba kayo sa kuan nimo, gikatulgan na lang nimo diri or wan. So may paagi ninyo nga di ano di po to ba? Basi balikan ba? Otro. Oh, dire na lang min nahigda gabi dire akong giat nga di are gabi. Pero walay Wala na nasaba, dre. way kisaw. Wala naman. Kantora po ti oras. Kalabay ra to sila ba o sa ba? Mga ero nga mga laaw siguro o sa ba. Pero taka kita man gud. Dili siya gikuan no, wala man na siya kay open man din siya dili pita. Sa kurang. Sige, sa tingalan gani mo sir? Alejandro Alejandro Alcosar. Alcosar. Okay, dili nga bayda si Ma'am LV Biernes no. Labot sa nahitabo nga diin gipamaak ang mga kanding no, gisupsupan og dugo, mga manok. Atong sa Iran no, unsay hitabo kay sila man gitoy una nakaabot diri sa area kay naman ta sa area kun asa ang mga kanding gipamatay na nahitabo. Ma'am, unsang hitabo pag abot nimo dito sa area na nabantayan ninyo? Ang nari magud mi diri no kay namoy nagtiabaw god. Ako yung nakitaan pag abot ako dire. Iro siya. Iro man puti nga iro nga. Ayang donggan pilay mo ra na ako nakita. Di na ako maklaro yang naong kay ngit-ngit manggod ang flashlight na ako. Ang yarang mata mo'y makita nga siga bala inang lahi ra ba jud ko ngit-ngit tong adlaw. Dalungan niya gap. Natural lang ana lang good nga Dako sa dalungan. dili pod iko ra good nga kuan basta iro gid siya ko nakita. Iro gyud ako nakita. Mo ako nakita puti nga iro nga. Puti kay siya balahibo nga. Normal lang di po kay dako. Murag pareha gud ang mga mo iro gud siya. Pero Usa man to hitabo ang gidudakan nga sigbin. kana wa ko'y kaistorya ana kay wa mo ko kabalo anang sigbin istorya kun donggan wa ko kita ana dili ko ka comment ana Pero unsa pag ni siya. abot ninyo sa area, nakita gini mo may paak ang ganto. Ay wala ko kakita. Nakita ko nagabuyod ng mga kanding.
Dili nagtipon lahi-lahig area murag pangguyod ba ana. Pero yung nakita kong nipaak, wala ko kita ang iro ra ko nakitaan. Nabantayan ninyo kay nagsabawa ang mga kanding. Oo, nagtiyabaw mo mga kanding mo tong namukaw ko sa kong pares nga. Ang kanding ba nagtiyabaw lagi sa muna ang iro sig paghot. Akong kuan bangod basig among tangkal ba, namo gud may tangkal pud sa kanding basig akong bana wala niya gisilong among kanding. Sa pag naogan sa akong bana kay diri man day ang naghilak nga kanding. O mo tong giari namo. Dayon ako nakitaan pag abot na ako diari kato laging iro akong nakitaan kay ako apo maghuna-hunag unsa no? Gispatan Ay ispatan iro jud siya. Pag abot ninyo ni Nidagan sila, nidagan pa dong sa ubos, hadlok siguro to. dagang iro. Isa ra man kubok iro ako nakitaan. So sa pero samtang nagpadulong mi dira kila po kaning daplin napoy iro pud nga puti nga gamay. Itoy ba itoy ang akong tanaw itoy gyud siya. Moto siya din dito pod sa unahan napoy nakita akong iro. Moto siya katong iro nga ito natural gud nga iro. Pag kuan sa mga kanding sa mga dami mga samad sa Ay lang nga samad no. pero nanay mga patay nga kanding. Katong uban dili pa siya patay gyud. Mga buhi pa ginhawa pa pero kadugay kadto ni matay na gyud siya di na gyud siya mabuhi kay daghang kay samad. Oh. Pero mingon silang iro kay waswasan man daw gipaak man daw ang liog. Gipaak jud yung mga liog, yang kaning iyang paa, may gipang paak. Sama gud akong kanding gipang paak ang iyang paa, wala man pud ingon nga nalaslas. So wala ra na Pero katong isang kanding nakita nako nagyoy na nalaslas gud yang may pertitong yang may lubot dapit. Kadong kanding ni Ma'am Judicil. Ay gisi. Nagisi ba siguro git mao tay na nakuanan jud na timingan ba siya tay unang gi paapa. Lagi sa nasamad. Ang imong kanding wala ra namatay. Wala ra man namatay pero uta kabalo pod kay nagdahan magsamad pero survive pa siya sa pagkakaroon o kabalo og mabuhi ba na siya. Oo. Ma'am, nakita ni mo mismo ang kuan pagpaak yun? Ay wala. Wala ko makakita, wala ako kakita na. Wala ko kita ni paak jud. Ang nakita lang nako, nagbuyod na dinay iro. Ora na siya. First time na nitabo sa inyo diri nga pamatay inyong kanding manok. Nama po yung manok. Sa ako ay noon atong mga niaging bulan na ako nakoy kanding pod nga gipaak sa iro diri sa ubos pero hapon man to siya. Hapon pag uli adto namo wala napatay ng kanding daghang kay pinakan. Oh, so, Pero ang pag iyang istorya laaw daw to nga iro ingon nila laaw. Wala daw. Nakita pag katong Wala po'y nakakita. Pag adto namo dito wala na. ang manok, kisa man tong manok. Ang tagiya di ari sa landahan ang manok. Kay di harapon tagiya sa tagiya ng payag sa manok ay sa kanang kanding. Ato mga kanding daan. So wala sila gausa sa kanding ug manok nga kuan. Na siguro sa mga kilid ang ilang manok kay wag tanaw wa naman koy kitag manok. Nangurag ng lupad bang manok ba? O ay kay balong. O nakita lang kog piso nga nay mga samad. Kaya na. Pero ingon nga nakakita gyud kog ipak wala kita. describe ko naman itong naingon nga puti nga color nga Ang iro. ako Sa basa katang iro nga Bisaya o ka na breed nga iro. Bisaya ra man nga iro. Bisaya ra siya. Normal lang gud nga iro. Normal ra siya. Sa imong tanaw pagkakita nimo niya. Wala man po ko yung Dili siya aggressive. Dili man. Wala po ko nakuyaw eh. Kaya po ko naghuna-hunag unsa basta iro lang siya. Then kauman akong ipislightan siya. Nidagan siya. Pero dili na ko maklaro yang naong kay ang basta mag-flashlight magugagabi ang mata ra nila makita ba di mo makuan lang ko and then kauman. Nilakaw. Oh, pero ganung maabot man ang imong kanding diri, murag distansya man inyo ha. Ang kanding nako gibuhian. Binuhian. Oh, na siya. Then gibuhian nako no kay niwang manggod, gibuhian kay luoy po diktan, naburos. Dili na siya muuli sa amoa mo to. buros to? Buros. Muto siya nga, dili siya muuli. Kitag barkada ba? Ana silinga di na muuli. O katupong kanding ni Ma'am Judicil murag nakabuhi ta ito. Diri na po nakakita pong barkada, di na po muuli sila ha. No, to nga na damage gyud. Oh. Okay, so sa pagkakaron, wala mo yung namatikdan nga mga panahon sa kagabi on after adto. Wala man pod peaceful man pero katong nga time joy katong ina to daghan jud kay iro paghot ang iro ba nang gata ina time. Pagay siya. Wa pod mga gunahuna kay natural mo ginang iro paghot mo ginang mga iro no na iro nga masaag ana ila man nang tabangan. Kato nga time. So rasa dito gasugod na saba ang hayop niya diri. Ako ang ginamatik dan. No siguro nasa kuan to. Alas 2 pasado.
Kadlawon. Alas 2 pasado jud kay ninaog mi di ari mga quarter to 3 na gyud to. Ni ari ninaog mi ba ni ari di ari. Itanaw na mo ang area kay saba magyugong iro god na nakaduloy mi kandi nga nagtiyabaw. Oy, kaya kung hunahuna gyud basig akong kanding lagi mo gitabangan ba. Na Ilagi total sa mga hayop ka na kuan ma'am, napaakan atong iro nga kuan. ang total gyud sa hayop na paakano kuan. 5. Ang isa ang nabuhi katong sakua. Nabuhi ra siya. Kanding. 5 ka kanding. Ang manok, Wa ra ba ko kakuag manok kay wala mo ko kakitag. Wala man ko ni ari dili, wala mo ko ga picture ato. Wala ako kakitag pila ka ba kakita lang ko katong gikuan sa tagina sus ang piso nagkatag na. Nare mo kita wala ang mga piso ra to mga samad siya ba? Ang yang may lubot ay mga samad. Ang imuha ra yung nabuhi katong upat. Oo. Buhay ito pero di pa ta siguro makasurvive ba to. So unsay gibuhat ninyo karon nga dili masubli tong tabo? Magkuhan na lang jud siya, magbantay lang ka. Ipuson, isira ang kanang naitangkal, isira gyud dili ablihan. Kay basin unyag, nara pa may mga baboy, basin unyag, ang baboy na po niya hilabdan o takabalo man god. Isira na lang gyud. Katong 5 dungan to drink di pa. Dire. Dire siya, kay dire man sila nagpuyo-puyo. Burag isulong sila ba? Dire man sila nagpuyo. So ama na kanang morang Kanang payag oh. Kana. Kanang orog na open ba? Wala si Rad eh. Manungtong naman tong mga kanding. Oh. Wala ni patungan na. Oh, manungtong man tong kanding gud. Ang kanang kanding gusto mo ko isag mo patong. Ang di na sila Kung basta. kano sa ginin hitabo papaak. Kano sa ginin hitabo. Kahapon sa Kadlawon. Kadlawon. Gahapon so Agosto 17 kadlawon. Ayana. So mga to ang kinatibuk-an katong pagiginabi kadto sa mga residente diri sa barangay Tabid, Puro 4 barangay Tabid kay ginudahan nila nga giatake ilang mga kayupan sa gihog Sigbin din 5 ka mga kanding, 2 ka bugaan ug 12 ka mga piso ang giatake. Kaga natong Agosto 17 sa Kadlawon, mga alas 2 sa Kadlawon nila na bantayan diri sa mga residente sa Puro 4 Barangay Tabid, Ozamis City. So gikan diri sa among lokasyon si Double D45 Dudong Barcamento, kinis Double D8 Manuel Rodquillo Jr. Og nagasalamat sa inyo nga makranayon nga pagpabinaw diri sa atong tulumanon.